Na kusog mo dagan sa ako ang kuan o kining kutse o sports car. Transform pag giniron. O na transform by Marchibald Bulby na nindo tayo mo transform na ba siya. Na laguta pa tani gilaan ang dulag ko ang bay kining robot na kutsi na nindot na tumulupad na di ko mulupad ning ani katong tamana na yan nakabalo nako na bright tag yun nako kanang gusto ko mo dula o kanang maglupad-lupad na magbuhat day kod tabanog na naay papel o katuman ning gilikitan ni Lolo og trisbe na napa may bilen na buhaton ko dai nig tabanog na ana mo to himo og tabanog o ana na tarungon din ako kay parang kusog mo lupad akong tabanog na nya kuan dayon magkulupad-lupad na yung sa gawa og tabanog dayon na anak man to tapos anak dayon anak tapos anak dayon anak pag yun na na ko aeroplano na kanang kuan aeroplanong papel na nindot kaayo ni ron kusog ni mulupad na na mura nagkuan ay katong jeeplen na siw ako suga oy na ako suga mo lupad sa ako ang kuan oy jeeplen na dito din ako nagpaluparon sa gawas bahay na naang sa akong kuan jeeplen na kusog kaayo ni ron na nindot taoy na balahan pag ginako nig bato ana o na lupad ni Rod na kusog taoy na nindot ane mo oy asa kagikan ane na ang binabin na imo na po din dauton na nintanaw raman gud ko kanindot kaayo tanaw imo maganing gigunitan na po na siya o nagigunitan dragane hangol jud kaayo na unyang maguba na kapoy biag buhat ani akong kuan tabanog nagimo raday na nimo gimo apil na ko gi-order na nimo buhaton rabang gani ne dili maguni ordiron na biskag papel nyang ordiron na pasagad lamang ne na abi manggod nako god pasisinga daw ko wala ka na magisi pa lang na gusto mo? Be, pagbuhat de. hangol kay sige mo na mapay mo day ko sa kumama di ay. Na di man kabalo mo buhat imo mama ani kay lisod man kaayo ne na gipaktisan man ni nakog maayo para nindot kay glupad o awa ha. Nasay mo na lang ko pa mo gimobe magdala kong notebook daghan.
Na di ay ko na kapoy ra magbuhat nya walay sungol. Na Chiu. Nangula jud oy. Na malang mo ulanda na para mabasa na imong tabanog na papel para malata dayon. Na magbuhat dahil kung koan daghan akong papel sa balay. Na isumuni ka ta ko sa imong mama di ay kay imong gimo og tabanog imong mga papel. Na sumbong day ka pungkol ka. Nangula jud ang linggi mo oy na. Na magbuhat di ko ako abe.